Yes. Only at Punta LA Resort Samal for the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away. Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden, City of Samal. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Ito ang Joy FM. Joy FM, ang music station ng Yaki Broadcasting System. Sa Kinabawan City, 105.7. Oras lokob kabubudan, 3 minuto suman milabay ang alas 5 sa buntag. Time checks brought to you by Ally Resort and Hotel, your home away from home. Laging subaybayan ang programang maghahatid ng mga sariwang balita, talakayan ng mga napapanahon at nagbabagang issue ng ating pamayanan. Programang mag-uugnay ng mga mamamayan at ng pamahalaan. Ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Dito lamang sa 105.7 Joy FM. Tinig siglak sa aplausa, sayo sa kabuntatan. Masugunta ang kantao, maning kalibutan. Dayan-daya na sa nahigmat ang kalanggaman nga nanagawi ning kabukiran. Ugmo patulong sa pagsalog sa kahapon. O sa kamayong buntag ninyong tanan, dayon ganhi sa inyong dulumano ng Tinig ng Bayan na News and Public Affairs Program sa Yaki Broadcasting System. Kumusta mga higala? Bugdaw na, adlaw nga Martes ta karon. Besa 29 ng buwan sa Hunyo tuig 2021. Kini si Tinig 43 sa Jan Andro Tabugo. Mag-uban kita gikan alas 5 hangtod alas 6 sa karong buntag. Sa maghatag ninyo na ining mga nagpungasing mga taho nga angay ninyong masayran karong buntaga. Sa kamayong buntag sa atong mga kahigalaan karon sa lain-lain nga mga barangay. Dinhi sa 40 ka mga dapit sa dakbayan sa Ginabawan. Dagit na sa atong mga sigbit galungsuran karong buntaga. O gaingon man sa mga dapit nga maabot sa atong pagsibya karong takna. Mayong adlaw kaninyong tanan. Happy-happy celebrations ha. In advance kay unya pa man ang celebration. Birthday na karon. Gikan ganihan ang alas 12 kadlawon ha. Sa so, mga nag-birthday, happy-happy celebrations kaninyong tanan. Sa mga nagsaulog sa ilang kapiyestahan. Uy, wait, tabok-tabok ron ha. Alas sa 5:06 ang atong oras sa higala at ang ninyong mga detalye ining atong mga taho karong buntaga. At ang ninyong mga detalye ining atong mga headlines. Oy, may buntag ay kay Julieta Dumanda. May buntag ha. Salamat sa iyong pagtudok nganhi sa inyong trumano ang Tinig ng Bayan. Higala at ang ninyong mga detalye ining atong mga headlines sa karong buntaga. Dole 12 na nagtagog livelihood Sister Kits nganha sa lain na laing individual dito sa Pigkawayan na North sa Cotabato. Samtang dugang pa sa itong mga tahong lokal garong buntag. Kapulisan mas gihingusgan garon ang seguridad dinhi sa dakbayan sa Kinabawan. Samtang sa itong balitang probinsyal, pito ka NPA members nitahan dito sa South Cotabato. Samtang DOH 11 gikumpirma nga wapay na-detect nga local case sa Delta variant sa ilang rehiyon. Samtang sa itong balitang nasunon. Oy, Duterte ha, nasuko nganha kang Pacquiao o gagi hagit nini nga itudlo ang mga korap nga opisina sa gobyerno.
samtang DA aprobado na ang distribution sa imported nga mga baboy. Headline. Sa atong balita nga international, at tingnan niyo mga detalye ini. Headline. AstraZeneca nihimo karon og modified vaccine batok sa Beta variant. Headline. Samtang Delta outbreak napati karon dito sa Sydney, Australia. Headline. Kana guban pang mga balita at tingnan niyo mga detalye ini sa atong pagpadayon ngani sa inyong tulumanon oras sa Pilipinas. Alas 5:08 na sa buntag. Sa atong pagbalik, mga balitang international atong ihatag kaninyo. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Roger Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Danaan pa ako sa Kopiaki, gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko sir, yung pang-relaxin ng ano ko sa pagiramdam ko, gumagaan. Tapos di ako inaantok sa duty ko. Yan ang Kopiaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiaki, yummy! Ang tao nga walay pagpakabana sa iyang kaugalingon, dali maigo sa gilaing-laing sakit. Busa, ayaw hulata nga maigo ka. Kay basin mahurot ang imong bahandi. Pakusga ang pangdepensa. Pinagi sa pagtumar sa Bilongga Gold Herbal Capsule ug apili sa healthy lifestyle. Nagunang sagol sa Bilongga ang turmeric nga napamatud-an na sa taas nga panahon nga dunay gilaing-laing klase sa antioxidant, antiviral, antibacterial ug anti-cancer. Kayang tunawon sa mga sagol sa Bilongga Gold ang mga bukol-bukol, makapakunhod sa blood pressure, blood sugar, bad cholesterol, puno sa nutrients ug mineral. Bilongga Gold Herbal Capsule, FDA approved, mapalit sa mga butika. Unsa magigining organic, organic foods o produktong organic, ang organic foods mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants, walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini. Kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita og organic farming sama sa livestock. Sa 3P Farm, dinhi ka makakuha og authentic organic products sama sa organic eggs, cow layer, native og free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pavo, kanding, karnero, baboy. Niyasab sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpa-lechon og organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pavo. Pwede sab ka mupalit og mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawag sa 0921-630-637, 0930-961-3244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, nasa Puruka, Oswagan, New Bohol, Kidapawan City. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, 11 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag. Sa mga detalye sa atong mga balitang international karong buntaga. Ginasugdan na karon sa AstraZeneca og sa University of Oxford ang pagtuon alang sa epektibo sa bagong modified vaccine kontra sa Beta variant nga unang nadiskubre dito sa South Africa. Ang naasoy nga trial ang pag-salmutan sa 2,250 ka mga participants sa gikan sa Britain, South Africa, Brazil og Poland. Iga na yun nga ang trial, lakip sa mga trial, mao ang fully vaccinated ng mga individual sa AstraZeneca vaccine o Pfizer vaccine. Ang bakuna, pagkatawagon kining AZD2816, nga dunay disenyo nga pareho lamang sa base sama sa naunang shot sa AstraZeneca. Apan, dunay mga minor genetic alternations sa subay sa variant sa Beta. Matod kang Andrew Pollard, ang chief investigator o director sa Oxford Vaccine Group o sa University of Oxford. Nga importante ang testing booster doses sa mga existing vaccines o bagong vaccines sa bakuna. Arma paniguro nga mas andam silang batukan ng COVID-19 pandemic. Ilabi na kung gikinahangla na kini nga pagagamiton sa tibuok kalibutan. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Alas 5:12 ang atong oras.
Nagtigom karong o kagahapon adlaw ang mga leader gikan sa state og territory sa Australia. Uban si Prime Minister Scott Morrison alang sa emergency meeting. Kinihuman na ang bagong nakitang COVID-19 outbreak dito sa Sydney, ang pinakadakong syudad dito sa Australia, kun asa ni sangko na sa 128 ang napatik nga nalambigit kuno karon ug nakitaan na niining sintomas sa Delta variant nga unang na-detect dito sa nasod India. Gawa sa kasamtangang lockdown sa Sydney, magadugay og mulungtad matod bagini hangtod July 9. Pipila ka mga infections ang napatig sa Northern Territory, sa Queensland o ingon man dito sa Western Australia. Ingon man dito sa may remote area sa Northern Territory, nakapatig usab og 7 ka mga kaso, hinungdan nga palawigon panini ang lockdown hangtod karong adlaw Biyernes sa capital sa Northern Territory nga Darwin. Matod sa mga opisyal nga nagsugod ang Delta outbreak dihang napatig ini dito sa Northern Territory, sa usa ka mining camp. Kini ang pinakaunang higayon nga nakapati karon og kaso sa daghang mga parte dito sa nasod Australia. Gihulagway karon ni Treasurer Josh Frydenberg nga nagatubang karon ang nasod Australia sa critical time. Sa pagbatok kontra COVID-19, dungan ang pagsarado sa ilang mga states o ilang mga borders o pagpatuman sa bagong restrictions para mapugan ang pagkatag sa coronavirus disease. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa laing bayan og dugang isugutanan karong buntaga, milali na ang Ethiopian military sa war-torn regional Tigrayan capital dito sa Mekel. Naitabo ang pag-withdraw sa mga sundalo halos usa ka semana human ang grabing binakbakay sa Tigrayan forces. Matod kang Getachew Reda, ang tigbamaba sa regional government sa Tigray, nga napahuyang nini ang puwersa sa Ethiopian Army human ang pakigbatok nini sa 9th Division para masakop ang capital. Kay numdumangan ni atong mirabayang semana, ana sa 30 katawo ang namatay sa airstrike sa gobyerno nga mipagan dito sa ila mismong palengke. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:15 ang atong oras sa laing bahin ni kanaog ganha sa iyang katungdanan si Swedish Prime Minister Stefan Löfven. Kini human nga mapakyas kuno sa no confidence vote ang iyang Social Democrat Party. Giya tanggal matod pa sa Left Party ang ilang suporta kang Löfven, hinungdan gawa nini nakuha ang igong boto alang sa lingkuranan nganha sa parliament o parliamentaryo. Ibasa ni Löfven ang iyang resignation na kang speaker o nganha sa speaker sa parliament. Oga sila na usab ang magapangitag muhulip nganha kaniya. Si Löfven ang kanhing union na boost og welder nga namuno sa fragile minority coalition with Greens gikan niadtong tuig 2018. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Wala hing tudling sa atong mga balitang international karong buntaga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Ibalarga na karon ni US President Joe Biden ang airstrike sa mga pasilidad nga ginapadagan sa militia groups sa dito sa Iraq Syria border. Gika na yun ni Pentagon Press Secretary John Kirby nga partikular nga target sa airstrike ang mga piling pasilidad nga ginagamit sa Iran-backed militias nga nalambigit sa operasyon sa unmanned aerial vehicle sa batok sa US personnel o mga pasilidad dito sa nasod Iraq. Pagpangunahan matod pa nga pag-ig-on ining airstrike ang storage facilities sa duha ka mga lugar sa Syria o gausa dito sa Iraq nga makita nga na sa border sa duha ka mga nasod. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:17 ang atong oras sa gadong langkob sa atong mga balitang international karunga buntaga. Sa atong pagbalik ang mga balitang nasunon, atong ihatag ninyo human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiyaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiyaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Roger Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Ganahan pa ako sa Kopiyaki. Gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko siya. Yung pang-relaxin ng ano ko sa pakiramdam ko. Gumagaan.
Tapos di ako inantok sa duty ko. Yan ang kopiyaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta kopiyaki, yummy! Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishball, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kitapawan City, beside Avon. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Oras sa Pilipinas, sa 19 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa panitalia sa atong balitang nasunod. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa 105.7 Joy FM. Gihagit karon ni Presidente Rodrigo Duterte si Senador Manny Pacquiao nga itudlo kung asa nga mga ehensya ang gikan ayon ining pinakagrabing gakahitabo karon nga korupsyon. Sa weekly address ni Presidente Duterte gikan ayon niini nga dain siya nga muliho kung matudlo sa senador ang ehensya nga iyang gikan ayon nga nagpadayon karon ang grabing korupsyon. Reaction gini ni Chief ni Duterte sa nasampit sa senador nga tulo ka beses kuno nga mas grabe ang korupsyon karong administrasyon ni Presidente Duterte. Si Pacquiao ang kasamtangang pangulo karon sa PDP laban samtang si samtang chairman usab sa Presidente Rodrigo Duterte. Nagbahad ang senador nga kun ugaling mo o nagbahad usab ang presidente nga kun namudagan pagka presidente si Pacquiao. Mismong siya ang mga panya nga dili kini iboto sa katawhan kun dili nini matudlo o mabarugan ang iyang unang giluwatan nga adunay korupsyon karon ang gobyerno. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga, aprobado na sa Department of Agriculture ang distribution sa 70% sa 140,000 metric tons nga imported nga mga baboy aron na mahulipan ini ang nagnipis karon nga supply sa karne. Matod sa DA nga magsugod pag-abot ang meat supply karong buwan sa Hulyo hangtod buwan sa Oktubre. Moabot matod ba ang ikaduhang bubo sa mga karne sa 30% nga maabot sa 60,000 metric tons karong buwan sa Nobyembre hangtod usab buwan sa Enero sa mosunod nga tuig. Tumong sa maong lakang makahatag og igong supply sa pagkaon sa mga consumer. O gaingon man mapausos nini ang inflation. Sa laing bahin, 100% na kuno nga bakunado na ang tanang health care workers sa nasod Pilipinas. Matod kang vaccine czar o Secretary Carlito Galvez Jr. nisang kuno sa 1.6 million doses sa COVID-19 vaccine. Ang nahatag sa mga health workers kung asa ana sa 1.1 million na ang fully vaccinated. Kumpiyansa sila nga makumpleto ang pagbabakuna sa mga priority group hilabi na sa hinanaling panahon. Arma hatagan usab ang lain-laing mga sektor nga naghulat karon sa ilang mga bakuna og aron makabot ang herd immunity og maskless Christmas sa karong tuig kasamtangan. Subay sa datos sa Department of Health, musangko matod pa sa kapin 10 million ang kinatibukang dose sa bakuna ang karon na administer. Alas 5:22 sa ngatong oras. Sa laing bahin, dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga. Temporaryo unang suspindihon ang pagpabakuna sa Sinovac COVID-19 vaccine dito sa Taguig City subay sa mando sa Department of Health.
Gipadayagan ni Taguig City Vaccination Task Force nga cancel the anti-fard until further notice ang first and second dose sa Sinovac vaccination sa hangtod nga wapay ipalugwa nga certificate of analysis. Kini subay sa ethical standards sa current good manufacturing practice regulation sa Food and Drug Administration. Sa bisan unsang COVID-19 vaccine nga adunay angay gayod nga COA nga mapakita isip kabahin sa quality assurance og safety sa nasampit nga bakuna. Ipaniguro sab ni Taguig City Mayor Lino Cayetano nga dayon nilang ibalik ang vaccination sa oras nga madawat nila ang dokumento gikan sa DOH. As of June 26, misangko na sa 238,853 ka mga individual o 35% sa target population nga anaa sa 680,000 ang nakadawat sa first dose sa didto sa ilang lungsod. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:23 ang atong oras. Aminado ang Malacañang gusto unta ni Presidente Rodrigo Duterte nga mubisita sa lamay ni kanhing Presidente Noynoy Aquino ni atong adlaw Domingo. Kini ang pagtataw ni Presidential Spokesperson Harry Roque. Uman nga gipangita sa publiko si Presidente Duterte sa burol ni Aquino. Matod ka nga Roque na himong busy ang punong ehekutibo sa mga pulong nini sa mga opisyal sa Bangsamoro ni adtong Webes. Inungdan nga wa kini maka-adto didto sa lamay. Aban bisan pa man nga managlain ang partido sa duha ka mga presidente, nagpabilin matod pa ang maayong relasyon o panag-imigo sa duha ka mga tag-as nga leader sa nasod Pilipinas. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:24 na ang atong oras. Atong lakbitan karon ang signal gikan sa may mega market ning Dakbayan sa Kidapawan. Asang bahina ka ni siya karon. Muhatag na to sa mga presyo sa pipila ka mga palaliton din ha sa merkado publiko. Ano sa linya? Si Tinig 7, Grace Labagnao, Castellano. Tinig ng Pamilihan. Tinig ng Bayan. Maing buntag sa karon atong sayron ang presyo sa prutas dinhi sa Kidapawan City Public Market. Sa mga nagaplano magpalit og prutas, ang apple nasa 10 pesos ang isa, na itagbayin 5 pesos ang isa, na apoy taga 35 pesos ang isa. Ang orange na tag 35 pesos ang isa, pwede tatlong 100. Ang watermelon na 75 pesos ang kilo. Ang grapes na sa 300 pesos ang kilo. Ang tundan mukabat sa 40-50 pesos ang kilo, depende. Ang papaya murado na sa 40 pesos ang kilo. Ang sulup na sa 30 pesos ang kilo. Ang Chinese pomelo na sa 70 pesos ang kilo. Ang mangga pico na sa 70 pesos ang kilo. Ang langka nasa 100 pesos ang kilo. Ang pinya nasa 40 pesos ang kilo. Ang avocado nasa 40-50 pesos ang kilo. Ang melon nasa 60 pesos ang kilo. Ang pongka nasa 10 pesos ang isa. Ang saging na binangay nasa 40-50 pesos ang kilo. Ang melon nasa 50 pesos ang kilo. Ang ambassador nasa 80 pesos ang kilo. Ang lemon nasa 25 pesos ang kilo. Mukha na ang presyo sa prutas din sa Kidapawan City Public Market sa Nadella Store. Para sa Tinig ng Bayan, ako po yung Tinig 7, Grace Labagnao, Castellano. Tinig ng Pamilihan. Tinig ng Bayan. Daghang salamat kaubang Grace Labagnao, Castellano. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:26 ang atong oras sa atong pagbalik mga balitang probinsyal. Atong iyagyag ganinyo human lamang ining pibila sa atong mga pahinomdon. Nintak na, atong ihatag ganinyo ang taho alang sa atong panglawas sa turganato ni Tinig 2 sa Lulu Ilusfa. Tinig pangkalusugan. Tinig ng Bayan. Ang Yaki Herbal Capsule nga daghang sagol sa mga epektibo mga herbal plants dunay antiviral, antibacterial og antioxidant properties. Ang ubo o sa kini ka pamaagi sa lawas aron wag tangon niya ang mga makairita nga butang sa tutunlan. O di ba kanang magubuta na amanay mo ubad? Ingon nila way bukog. Inig madawat sa utok ang cough impulse. Suguon niya ang tiyan og diaphragm nga magpagawas og kusog nga hangin aron mawala ang irritant. Dili lang sa allergies, ang pabalik-balik nga ubo mahimo usab kini nga sintomas sa sinusitis, asthma, bronchitis,
TB, trangkaso, lung cancer o uban pa. Mas maayo nga magpakonsulta ka sa espesyalista. Aron masayran kung unsa ang hinungdan, hilabi na kung dunay sagol nga baga nga plema, unya yelo kaayo, iyo na ang kulay ni ini. Green o di ba ka yelo, taas nga hilanat o lisog sa pagginhawa. Mga higala, ang Yaki Herbal Capsule nga usa ka food supplement, mamahimo dayon nimo nga tumaron. Mas maayo ka ng empty pa ang imuhang stomach, kanang wala pa'y sulod. Aron na dali kini nga mo epekto nga mapagawas niya ang plema ug aron mo nindot ang imong pamati, maanindot ang imong pagginhawa. Mao ka na ang hinungdan nga permi na mo ginaingon nga mag-inom gayud kita og Yaki Herbal Capsule kay aron maprotektahan ang ato ang panglawas. Makaingon ta og hilanat lang na nga gamay, ubo-ubo ra na pero wala ta nakabalo. Dako kay na og hinungdan kay kung inyo ka na nga mapasagdan. Mao nga batasano na to ang pagtumar og Yaki Herbal Capsule makatudlo sa usa ka adlaw. Ni anasad ta kami nagaimbita na pod kaninyo nga kung aduna kamo mga kasanatian, mga pangutana sa ato ang mga produkto. Palihog text sa 0928-6767-031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Eluspa, Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Alas 5.29, daghang salamat kaubang Lulu Iluspa. Alas 5.29 ang atong oras sa atong pagbalik, mga balidang probinsyal. Feel real paradise, fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset, and the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away, Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Pan mas ganado sa produktong sigurado MMV's Premium muabags pag-asenso ang inyong mga baboy, manok o bibe, bakaw, kapayo, kanunay, pakana o MMV's Premium aron paspas ang patangko, maayo ang resulta MMV's Premium maayong magpatubo. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Para sa Pilipinas, sa 31 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag. Sa mga retalya sa atong balitang probinsyal karong buntaga. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Unom ka mga terorista ang mitahan sa militar dito sa Laluigan sa Maguindanao. Ang mga rebelde mga tauhan kuno ni Commander Bangos o Bungos sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters kon BIFF Bungos sa faction. Nitahan ang unom ka mga BIFF sa trupa sa 6th Infantry Battalion sa Philippine Army sa Barangay Buayan sa Datupiang, Maguindanao. Nanguna si Dato Salibu Maguindanao Mayor Sulaiman Sandigan sa pagpresenter. Nini nga unom ka mga BIFF kang 6th IB Commander Lieutenant Colonel Charlie Banaag o 1st Mechanized Brigade Commander Colonel Pedro Balisi. Dala sa mga rebelde ang unom ka mga tagas nga matang sa armas sa ilang pagtahan nga gikalambigitan sa duha ka M16 A1 rifles, sa usa ka M14 rifles, sa tulo ka caliber .30 Garand rifles, mga bala ug magazine. Nidahan ang mga rebelde tungod sa mas gipakusgan kanon nga focus military operation sa Joint Task Force sa Central sa Maguindanao nga gusto gayod usab nila karon nga makabot ang bag-ong panginabuhi. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan.
Gikan sa may Maguindanao atong lakbitan karon ang uluhang bahin sa Mindanao. Gumang kalisang ang gibate sa katawahan sa barangay Tinago sa lungsod sa Malimuno sa Surigao del Norte humanggis trapping sa mga rebelling New People's Army kun NPA ang patrol base sa 29th Infantry Battalion Philippine Army. Madugang kang Police Lieutenant Jonard Rikina ang hepe sa Malimuno Municipal Police Station nga nagkatibulaag pagpanggawa sa ilang puluyanan mga tao alas sa 10:15 sa buntag gagahapong adlaw human nga nadunggan ang pagpaka-paka sa mga armas human sa gibanabana nga 5 minutos gikumpirma ni Lieutenant Rikina nga walay naangol o kaha nakalas nga kinabuhi sa nasampit nga insidente. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:33 ang atong oras sa karon, mga yogidag update gikan sa may City Hall dinis dakbayan sa kinabahan mga katikaran hatod ganato ni Chayla Baldos. Yes, Chay. Abot na sa 3,284 frontliners, 2,521 senior citizens at 687 persons with controlled comorbidity na bakunahan na. Patuloy na tumataas ang bilang ng mga nagpapaturok ng COVID-19 vaccine sa Kidapawan City at nagtitiwala sa proteksyong dulot ng bakuna maging ito man ay Sinovac o AstraZeneca. Sa pinakahuling data ng City Epidemiologist Surveillance Unit o CESU, abot na sa 3,284 frontliners ang nabakunahan na o katumbas ng 90.69% ang kabuuang target na 3,621 vaccinees. Abot naman sa 2,521 ng mga senior citizens ang naturukan na o katumbas ng 19.32% ng kabuuang target na 13,044 vaccinees, habang nabakunahan na rin ang abot sa 687 o katumbas ng 14.98% na may individual na nagkakaedad ng 18 to 59 years old na may controlled comorbidity o yung may mga... Okay, ato lamang balikan. Ramdaman ngunit may iniinom na ng mga gamot. Sinabi ng CESU Head of Operations, Dr. Nerissa Paalan, na tuloy-tuloy ang vaccinations ayon na rin sa nailatag na vaccination plan ng City Government of Kidapawan at sa maayos na proseso ng vaccination sa lungsod. Ikinatuwa ng Kidapawan City Mayor Joseph Evangelista ang bagay na ito, kasabay ang pahayag na kailangang mabakunahan ang malaking bilang ng mga mamamayan ng lungsod upang matamo ang herd immunity sa Kidapawan City. Hindi naman ikinaila ni Mayor Evangelista ang kanyang pagkadismaya sa tila mabagal na pagdating at maliit na supply ng mga bakuna sa lungsod mula sa DOH. Ayon sa alkalde, malinaw naman na maganda ang takbo ng pagbabakuna sa lungsod. Tumataas na rin ang acceptance at tiwala ng mamamayan sa bakuna, kaya't nagtatanong na ang mga ito kung kailan sila matuturukan. Kaugnay nito, nananawagan ang alkalde sa kinauukulang ahensya na ikonsidera ang maayos na vaccination sa lungsod at gawin itong basihan upang mapabilis at madagdagan pa ang allocation ng vaccine para sa mamamayan. Samantala, muling nanawagan ang CESU sa mga eligible vaccinees sa ilalim ng priority list A1 o mga medical at health frontliners, A2 o mga senior citizens, at A3 o mga persons with controlled comorbidity na huwag sayangin ang pagkakataon na mabakunahan at tiyaking makapunta sa mga vaccination sites kapag sila ay tinawagan na para sa schedule ng kanilang pagpapabakuna. Sisimula na rin umano ng CESU sa lalong madaling panahon ang pagpapatala ng A4 o mga economic frontliners. Para sa karagdagang katanungan, maaring tumawag o mag-text sa CESU Vaccination Hotlines 0946-921-9220 at 0997-169-0348. Suma sa inyo ang pinaka-latest na balita mula dito sa City Information Office Kidapawan para sa Tinig ng Bayan, Chayla Failano Baldos, Dalaygon ang Diyos. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:36. Daghang salamat kawang Chayla gikan sa may City Information Office. Tinig ng... Sa laing bayan atong lakbitan karon ang taho gikan sa may Davao Region na gihatagan o katinawan ni OIC Director sa Department of Health
Epidemiology Bureau nga si Dr. Alethea De La Cruz nga wapay local case sa Delta variant sa COVID-19 dito sa Davao City. Nagalaom kini nga waya ma-detect nga Delta variant sa international travelers sa sanglit makapekto kini sa healthcare system sa nasod labi na sa maraming pagsaka sa ihap sa mga nagpositibo sa virus dito sa Davao City ug ingon man sa National Capital Region. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Sa laing bahin na taho gikan sa may Karagar Region, pito ka mga high-powered firearms ang na-recover sa tropa sa 26th Infantry Battalion. Ubo sa operational control sa 403rd Infantry Brigade, 4th Infantry Division, Philippine Army. Atul sa engkwentro sa hilit nga bahin sa sityo Kimambukadyang, Barangay Banikalan, dito sa munisipyo sa San Luis, sa Agusan del Sur, ni adtong Milabayng Adlaw. Una nang nakadawat sa taho ang tropa sa gobyerno nga adunay mga armadong grupo nga nasiplatan na dito nga nagakampo sa maong dapit hinungdan nga dayon na kini nga gisubida sa mga tropa sa militar o kuno ang mga gerilya, mga sakop sa communist NPA terrorist ilawom sa sub-regional Banglas o sa Guerrilla Front 88 sa North Central Mindanao Regional Committee nga resulta usab o nagresulta usab ang operasyon nganha sa ginpatigayon nga airstrike. Sumakang Lieutenant Colonel Reynald Romel Guse, Commanding Officer sa 26th IB, milungtad sa 20 minutos ang maong binakbakay nga resulta sa pagka-recover sa pito ka mga high-powered firearms nga gilangkuban sa usa ka AK-47 rifle, tulo ka M16 na duha ka M6.53 carbine o usa ka Garand rifle gawas pa sa usa ka commercial radio, cellular phone, bandolier sa backpack sa ingon man uban pang mga personal nga gamit sa mga gikat na yung mga rebelde. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:39 ang atong oras samtang dito nga bahina sa may probinsya Sarangani. Tinig ng kanayunan. Patay ang usa ka sundalo human sa engkwentro sa tropas gobyerno og NPA sa barangay Sayon Maitom, Sarangani Province. Gila ang napatay nga sundalo nga si Private First Class Remigio Patricio III sa 38th Infantry Battalion sa Philippine Army. Matod ni Police Captain Emmanuel Lariosa, hepe sa Maitom Municipal Police Station, nga ang biktima kauban ang uban pang mga kasundaluhan na nangita og signal sa ilang cellphone. Kiniaro na makapadangat og situational report kalabot sa ilang monitoring o community service program aron mawala ang suporta sa masa sa walhong pundok. Apan sa maong dapit na asa 17 ka mga miyembro sa New People's Army kun NPA ang nakapalibot na kanila o gagipabuthan nga nagresulta sa 30 minutos nga binakbakay. Kahibaluan nga ang mga naengkwentro sa militar mao ang grupo sa Guerrilla Front 73 sa NPA nga galihok sa Makina area o Maasim, Kiamba o Maitom. Sa karon padayon ang hot pursuit operation sa kasundaluhan batok sa maong grupo. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, sa 40 minutos na human milabay ang alas 5 sa bundag. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Sa laing bahin sa uluhang bahin sa Mindanao, nakumpiskar sa BNP ang halos sa 3 million pesos nga kantidad sa ginatuhuang shabu gikan sa nagkadaiya nga bahin sa rehiyon. Sud lamang sa halos sa 2 ka semana nga operasyon sa kapulisan. Kinihuman imando ni Police Regional Office 10 Regional Director Brigadier General Rolando Anduyan ang simultaneous anti-criminality law enforcement operation kon sakleyo aron gugdon ang mga sindikato sa illegal nga droga. Mingon si PRO 10 spokesperson Lieutenant Colonel Michael Olivar nga sagad nga nakumpiskar nga mga droga ang mismo gikan na dito sa Cagayan de Oro City. Hingsay ra nga sud sa 23 ka sakleyo operation sa 27 ka mga suspect ang nadakpan. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:41 lahing tudling sa atong balitang probinsyal karong buntaga. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Ni sangko sa pito ka mga miyembro sa New People's Army kun NPA gikan sa munisipyo sa Tantangan, South Cotabato ang voluntaryong mitahan nga na sa mga otoridad. Matud kang Tantangan na PNP o sigon sa Tantangan PNP, dala sa nasoy nga mga rebelde ang ilang high-powered firearms nga gikilambigitan sa homemade 12 shotgun o saka rifle grenade kalibre .45 nga pistola o mga subversibong dokumento. Nasa iran nga pulos mga miyembro sa Guerrilla Front
kadaon 73 ug 72 ang mga mitahan nga rebelde. Dayon usab nga nakadawat sa initial nga tabang sa LGU Tantangan ug Philippine National Police ang naasoy nga mga rebel returnees. Sa karon nagpabilin na sila nga nasa kustodiya karon sa mga otoridad. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Angat sa inyong orasan, ang atong oras mga higala, alas 5:42 na sa buntag. Tinig ng bayan, tinig ng bayan. Sa atong pagbalik, atong suwayang makauban ang general manager sa Cotabato Electric Cooperative. Ano ako nung sila ipatigayin karon nga outreach activity. Atong siron ka na, detalye ni Ana, human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng bayan, tinig ng bayan. Sa 105.7 Joy FM. Oras sa alas 5:42 sa buntag. Sweetheart, ready na! Wow, ka-sweet ba? Sakto lang ang pagkatimpla nako sa Okira 5-in-1 Coffee. Kabalo na ko sa inyong gustong basabot, sweetheart. Laminin Okira 5-in-1 Coffee, sweetheart. Kay dunay aphrodisiac na Korean Red Fanex Ginseng, dunay mangustin, makapanindot sa pamati. Wow! Sige, sweetheart. Ikaw po da? Higaw po ning Okira 5-in-1 Coffee. Aron mas ganahan o himsog tang duha. Kalamit ba? Sa Okira 5-in-1 Coffee. Unya, sweetheart, ha? Garlic Plus with sodium ascorbate. Estrella, Taganama, 50 anyos. Gabaligya kong prutas. Sa akong trabaho, usahay, ni kahapon, lamig gid kaayo, kaon unya, dayong higda sa kakapoy. Maunang nagka-diabetic ko. Kulbaan gani ko, sir, kay kining akong TL, kini-kini, oh. Sa una, perting dugaya, gid ni maayo. Mauto nga, nagpa-check up ko sa health center. Sa akong sugar, og taas gid siya. Maunang kuyawan na ko, sir. Perting gid na kong ampo nga, unta, manormal. Normal gid siya balik. Kaluoy baya sa Ginoo, oh. Paro normal na gid siya. Minor lang gid ko, kanon, soft drinks. Tapos kaning Garlic Plus, usa gid ni sa nakatabang sa akoa. Dati vitamin C o gatong akong ginatumal. Karon kay tipid-tipid sad ta, nakita na ko ning Garlic Plus nga naa nay vitamin C. Ug kutob karon, mao na gid ni ang akong ginatumal ug kaluoy sa Ginoo, normal na sugar sa akong lawas. Salamat lang pud ko sa Ginoo, Sir Bao, sa Garlic Plus. Garlic Plus with sodium ascorbate. Kalusugan ay ligtas sa Garlic Plus. Himsog na o wala na ginaatake sa hubak ang anak ni Angelica Pukaw nga si Juni, taga-Lawigan, Matis City, Davao Oriental. Sukad nga kidiyake, vitamins ang ginapainom ni ini. Kuan man guni siya magsakit-sakit, hubak pa man tumig hospital, makapaaso mi. Sukad nga gi-vitamins na ko ni siya, giyake na ko, ini umagligo akong painom, maulian naman siya. Wala na siya kuan na hubaka. Kanang kidiyake vitamins mas epektibo. Dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Day Clara, believe gid ko nimo. Perting kaabtik, agresibo. Unsay sikreto? Unsay sikreto good? Gulay og isda ang among sud-an imak. Tanagsara gyud mi magkarne ug wala gyoy mantika. Siyempre, adlaw-adlaw gatumar pud ko og Yaki Herbal Capsule. Mao nga kondisyon gyud ang akong panglawas. Suway ang Yaki Herbal Capsule imak. Ingna lang ang butika nga magpalit ka og Yaki Herbal Capsule. Sige Day Clara, sundugon ta ka. Magyaki Herbal Capsule pud ko. Aron lagsik pud ko. Ang Yaki Herbal Capsule, mapalit sa mga butika. Your water should be safe, clean, and refreshing. It should be Yaki Purified Drinking Water. Purchase now for only 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos with free delivery. Protect your family. Only drink safe, clean, and refreshing water with Yaki Purified Drinking Water. For your orders, call telephone number 064-572-3738 or cell phone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Ang espirulina maoy pinakadaghan nga sangkap sa Yaki Herbal Capsule. Gila kini nga usa sa mga hari sa mga herbal. Iyang ibutang sa ayos ang mga internal organs sa tao. Iyang limpyohon aron maigawas ang mga toksin sa lawas. Busa, batasano nato ang pag-inom og Yaki Herbal Capsule. I-appeal sa budget, isip food supplement aron dili ta magkasakit. Ang Yaki Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan sa 105.7 Joy FM. Ara sa Pilipinas, alas 5:46 na sa buntag, pigadong signal, no? Okay. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan.
Alang sa atong mga balitang lokal karong buntag. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Sa atong mga balitang lokal karong buntag, nagapadayon karon ang inisiyatiba sa Philippine Statistics Authority alang sa pagpadigayon sa registration alang sa Philippine ID system nga gilunsad karon sa 8 ka mga dapit dinhi sa probinsya sa North Cotabato. Matod sa head niini, gikarayon niini nga magpadayon ang ilang pagpatigayon sa paglunsad niining pagbutang sa on-site registration sa lain-laing mga munisipyo hangtod mo tapos sa ning tuig kasamtangan. Sumakang Engineer Belinda Penuela, ang PSO provincial head, nga target nilang ma-rehistro nganha sa system ang abot sa 774,354 ka mga residente dinhi sa atong probinsya. Sa initial nga registration nga ginpatigayon alang sa step 1, anaa matud pa sa 419,120 individuals ang una nang nakarehistro sa first step niini, ilaom sa online og personal nga pagbisita nganha sa ilang buhatan. Sa karon adunay registration sites ang gimuntara sa duha ka mga barangay dinhi sa Dakbayan, ang barangay Birada ug Nuangan o gaingon man dinha sa may PSA office dinhi sa sentrong bahin sa Dakbayan. Anaa usab dito sa may Tulunan, Mlang, Alyosan, Libungan, Midsayap o Carmen North Cotabato. Ang maong aktibidad adunay partnership usab sa nagkadaiyang local government units nga maoy nag-provide sa mga gikinahanglang mga mobility nganha usab sa mga ginsakban sa PSA aron nga mapatigayon ang registration sa nganha sa ilang mga lungsod. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:48 karon ang atong oras. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Sa laing bahin padayon karon ang mando sa Cotabato Police sa provincial office nganha sa tanang mga istasyon sa kapulisan sa pagpahugot sa health protocols dinha sa ilang mga ginsakpan og ingon man sa mga operasyon nganha sa ilang buhatan gikan sa pagdawat sa mga kliyente hangtod na sa pagtubag sa gikinahanglan nga mga assistance nganha sa ilang mga sakop. Kana ang mandato usab gikan sa CPPO suma kang Lieutenant Colonel Bernard Tayong aron nga mapanigurong mapaus-us pagayod og mapungan ang pagsaka sa ihapas sa mga kapulisan nga matapdan niini nga COVID-19 na vaccine sa tungod matud pa nga posibleng makaapekto kini nga sa ilang regular nga operasyon sa kapulisan. Hinoon, gikan na yun sa nasampit nga opisyal bisan pa man sa medyo taas nga ihapa sa mga kapulisan nga napaga na niining COVID-19 dinhi sa probinsya. Wapa sila napatigayon nga augmentation gayon sa kinatibukang puwersa sa usa ka munisipyo tungod matod pa nga aduna pa igong mga personnel ang usa ka PNP unit og wa kini makadiskaril nganha sa ilang regular nga operasyon. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:50 karon na ang atong oras, samtang sa laing bahin na usa ka outreach activity ang inpatigayon sa Cotabato Electrica Cooperative nganha sa lain-laing mga munisipyo ug dapit dinhi sa probinsya sa North sa Cotabato ilawom sa ilang area of coverage kini ilawom kuno sa ilang programa nga balik ayuda o ang pagpanghatag usab sa ginagmay nga mga assistance nganha sa piling nga mga pamilya nga ilang mapili nganha sa ilang pagbahis nganha sa ilang mapili nga mga dapit. Gikan ayon na niini suma kang Engineer Godofredo Gomez, ang General Manager sa Cotelco, nga dili di na maglunsad sa usa ka programa ang ilang panggamhanan na diin magsuroy lamang sa lain-laing mga barangay o piling mga barangay ang ilang mga tawo o dito na managtaga sa ilang mga ginagmay nga regalo. Gihimo kini sa Cotelco aron na uisip tabang nganha sa mga labaw na ginahanglang mga pamilya sa lain-laing mga lapit aron na taliwala niining COVID-19 na pandemic nga gakahitabo ning taknaa nga suma pa sa opisyal nga hilabihan nga nakapagan gayod. Aminado kining nakapagan gayod nga naa sa panginabuhi sa daghang mga gagmay nga katawhan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:51 ang atong oras, sa laing bahin na nagtag sa abot sa 460,000 nga kandidat sa livelihood starter kits ang ngadto sa piling mga benepisyaryo gikan sa duha ka mga barangay dito sa Pigkawayan North Cotabato. Ang
Department of Labor and Employment kon DOLE. Kinikabahin matod pa sa DOLE Integrated Livelihood Projects kon DILP nga nagtumong tabangan ang mga katawang hilabihang naapektuhan sa pandemya dala sa COVID-19. Anaa sa 11 ka benepisyaryo gikan sa barangay Banukagon ang nakadawat sa 189,606 nga kandidat sa Kabuhayan Starter Kits. Adunay 15 ka mga benepisyaryo sa bagikan sa barangay New Panay nga nagkandidat 270,731 samtang nanaad usab ang DOLE 12 nga maghatag sa anaa sa 500,000 pesos nga kandidat sa materyales isip suporta sa pangkabuhayan o Luma Waivers nga programa sa DOLE. Hilabihan usab nga pagpasalamat ni Mayor Gene Dino Roquero ang hilabihan nga pagpasalamat ang iyang gipadayag nganha sa DOLE tungod matud pa nga labawng gikinahanglan gayod sa iyang mga ginsakban ang augmentation gikan sa national government. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas sa 5:53 ang atong oras. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Samtang dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Ipaniguro usab karon sa PNP nga way kalalis o ingon man kagubot nga mahitabo nga naso sa barangay dinhi sa Dakbayan. Uman kuno nga masiplatan ang pagkataga niining upag dayo niining mga miyembro sa Moro National Liberation Front nga nagpailang mga sakop sila niining nasampit nga grupo dinha sa may barangay Peres sa ning Dakbayan sa Kidapawan. Gika na yun ining kontrolado gayod ang sitwasyon sa peace and order dinha nga dapita o gaingon man adunay ligon kini nga tambayayo nga na sa mga lokal nga opisyal dinhi sa Dakbayan o gingon man gikan dinha sa mismong barangay o katag-asan sa Indigenous Peoples kon IP nga karon adunay bingkil matud pa sa isgutana na nganha sa ilang yuta o gikatakda usaba sa mismo nga barangay council ang pagpatigayon sa usa ka panagatigom o panaghisgot kalambigit niini aron nga hinanali nga masalbar o masulbad ang nasampit nga hisgot tanan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:54 ang atong oras. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Sa 105.7 Joy FM. Samtang sa laing bahin gihingusgan karon sa kapulisan dinhi sa probinsya sa North Cotabato ang pagpakusugan niini sa intelligence monitoring batok usaba niini nga illegal nga tari-tari nga karon na nakadawat kuno sila gapipila ka mga report sa kalambigit niini og padayon gayod ang ilang pagsuyod aron usab nga mapadiguro nga mahunong kining illegal nga gimbuhaton. Una na nga ginpatigayon ang pipila ka mga operasyon na didtong dapida sa may munisipyo sa Magpet o gaingon man dinhi sa Dakbayan sa Kidapawan o baguhay lamang dito nga dapita sa may makilala North sa Cotabato di nasikpaw ang anaas sa unom ka mga tawo nga karon gipasang ata na o mga gipasang ata na og kaso nganha sa korte gika na yon sa CPPO nga magpadayon ng ilang kampanya aron nga mapanalipdan usab ang bagang ihaba sa publiko gika na niining impluensya sa illegal nga gimbuhaton nga karon hug tanong ginabawal gayod tungod sa nagpadayo nga pandemya. Lakang usaba matud pa kini inisyatiba usaba sa PNP aron nga mapungan ang pagkaila pa sa COVID-19 sa bisan asang dapit dinhi sa probinsya hilabi na kadtong mga hilit nga mga barangay diin ipatigayon kining illegal nga aktibidad. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:56 ang atong oras alang sa inyong mga reaksyon na kalambigit sa atong mga taho karong buntag i-text lamang kana sa 09-500-272712 o di baka sa 09-771-825-833 atong sublion 09-500-272712 o ga sa 09-771-825-833 samtang sa laing bahin pas pahingusgan pa kuno sa lokal nga panggamhanan dito sa Magpeda North Cotabato ang ilang pagpatigayon niining minimum health protocol silabi na sa mga pampubliko nga dapit. Kinihuman nga milingkod na ni adtong milabayng adlaw ang mayor gikan din sa nasampit nga munisipyo aron usab nga mapadayon ang pagpanibrisyo nga sa katawhan human ang quarantine period nga
gihataga nganha kaniya human nga matapdan dining COVID-19 na vaccine. Sa gikan ayon sa nasambit nga opisyal pinaagi sa usa ka karatas nga magpadayon ang ilang serbisyo ingon man mga paningkamot aron batukan ang pagkatag sa COVID-19 na didto sa ilang dapit. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:57 ang atong oras sa karon atong siren na mamahimong dagan sa panahon ana sa linya gikan Pag-asa DOST si Kaubang Roy Humawan. Tinig ng bayan. Weather update. Weather update. Maraming salamat ka Andrew at magandang umaga rin po sa lahat mo ng ating taga-subaybay. Narito ang kalagay ng panahon sa loob ng 24 oras. Umiiral po sa ngayon ay ang southwest monsoon hanga habagat na apektado po ang dulong hilagang Luzon. Wala naman po tayo nakikita ang anumang namumuong sama ng panahon o low pressure area na maaari pong makatig po sa loob ng ating Philippine area o distant stability sa susunod na 2 hanggang 3 araw. Samantala sa tagtaya po natin, dito po sa lungsod ng Kinabangan na ay makarating bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalimutan, maliban na lamang sa punong-punong pag-ulan lalo na sa dakong hapon o gabi, dulot-tuto ng localized thunderstorms. Ang hangin po natin ay magiging mahina hanggang sa katamtaman mula po sa timog silangan hanggang timog na may banayad hanggang sa katamtamang pag-alon ng karagatan. Pinatagot ng ating temperatura dito po sa Kinabangan ay sa pagitan ng 22 hanggang 31 ang sentigrado. Ang araw po sumikat kanina sa ganap na 5:28 at tulog naman po ito mamaya sa ganap na 6 ng gabi. Mula po dito, sa Pag-asa DST Cotabato Airport, yan aking ulat panahon. Ako si Roy Humawan. Tinig ng Bayan. Weather update. Weather update. Daghang salamat Kaubang Roy Humawan gikan sa Pag-asa DOST dinha sa may awang airport didtong bahina sa may areas Cotabato. Wala kita igong oras sa itong pagpanaguban sa unang hunat sa programang Tiniga ng Bayan. Musulod na si Kaubang Loy Rosario ha, alang sa mga dugang hisugutanan karong buntaga. Alang dahil sa inyong mga mulo ha, o mga reaksyon ka ng bigis sa itong mga tahong gikayagyag ganinyo. E-text lamang ka na sa 09500-272712 o diba ka sa 09771825833. Aron na nga mahatagan ka nag, o at, aron ato ka na nga ika... lambigit nganha sa mga natungdang mga ahensya o mahataga katubagan nganha sa ilang level. Alas 5:59 atong kauban nga rin si kaubang Grace. Musulod na si kaubang Loy Rosario alang sa dugang hisgutanan karong buntaga. Nang salamat sa iyong pag-uban. Kini si Tinig 43 sa John Andrew Tabugok manamilit kaninyo mga ingon. Ang nagpakabanang katawahan mo ay mataog dalungan sa marambuon nga kadilingban. Mayang buntag, kanatong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng